Day. Tawag mas day. Ha? Mas usa lang. Ang mas? Kasgis kwarta. Mapunto ba itong trace ay? Kas kwarta ang mas niya kinahanglan ni sulubon ning nahak. Tayo naman na para di ka mas. Mas na ka ng Di ka malakaw. No? Okay day. Yo, may gabi yung tanan de maga. So, araw no kay kuha na ta. April 18 no. So another day, another life, another blessing no. Pero another day nya unay adlaw gabi. Alas 6 na. Para maglain. So karon na mang lakaw mi sumber kada no. Chat sila sa group chat mo no nga manuroy ko no meron. So uban-uban ta nya mga no. Malakaw ta ninyo nya. Suro ita unsay mabuhat na moron o siling nga mabuhat na ron. Uban-uban ta ninyo. So mapaliwanag ka kinit. Ato na ta. Let's go. Ha? Mingaw kayo. Cricket try mabati nimo. So sa mga di hadlo kanon di ano. Challenge sa mo diha agi mo dire tungang gabi. Oh. Nada ya? Naabot ako dire sa balay na Jundel no. Ari may mag-meet. So amigo. Hi. Pare ko panihapon no kay las mama. Nangumbiras las mama gidiyaan ko semua. Ya. Isa na ko sa umigog panihapon eh. Daraw. Suray sa Jollibee ka na mo na sindikato sa Jollibee. Ano, temane na ninyo. O kung kita nyo, makayayin yung rice. Gibayran na mo gaw. Yung mo na gipalit. Lalig ko mo na kang ato dahil niya. Datan kong paksiw na ikaw chok ko yun. Kaya thank you ikaw. Anday pa hapon. So shout out kay Ryan no. Di nakauban si Ryan ron kay sa tago. Nasa ilakaw. Nasa trabaho ko no. Grabon ba itong inahag. Ipahumok lang ko nung kuhan. Kanon kay buwan juga natin to ora siya wala tayong ipon usar gani missing ka no usar gani absent ba no usar gani absent ano kayo usay rason na nga absent pangags basket ay taya ka kaon sa ko mga ga goods na ko mga ga busog na ko ingat gani ba sa pinangga tas tong amigo ba basta bata pinangga basta bata no atay jani raya ngire how ay how kayo tubig ko pwede na yung nun gaw oo kanay chlorine ka minaw ba? Hawa yun selamat daan gaw ito na ta ya asam kasakay nga yung lang isumog si Mitch Mitch gaw tando ba uy di ka mo ban? Amo kang harburon ba? Di ka yo. Asa di mo di ka makawat ron? Labandiro di karon day. Basta ron pa mo. Yo day. Dire na mayo. Okay go. Karon na lang. Goal kay Kagnaong. So na lang ay. Are re. Amping go. Bye. Shower out. Pama may kwarta mga ga, magpa-parking. Ano kay kompetensya sa luyo? Ano ka? Ano? Mga ga. Manaidline tami busilak dire o kanang pa-parking. Nangita mi kiri asa mi namidakan sa luyo. Oh. May parking idagan na niya. Masinyag makuwata dire. Makulatahan mi. Masinyag makulatahan ta ba? Kaya ta. Dal ta mahilabo sila pang inabuhi ko. So nalay mi dire sa ko ano? Basta ka na ikaw? 20 ba? Karnabal o King Day? Karnabal. So, manimpad mi dire no? Manimpad mi dire o mga... Pwede rin masod sa exit no? Pwede ra. Kasi daw to gaw? Color game. Color game? Manimpad daw, basin makadawag na no? Kung sa color gaw? Game! Rainbow. O may color game dire? Bura-bura. Saan ta gaw? Bra-bra ha? Alat pin. Bagong hila. May color game mga gaon sa kay duaan ni. Ngita ni duaan ni line. Nino tatutog kuan color game ba kay Oro may bawa sa survey ba kasi pero may mo daog na color.
Ano yung mo daw karong eleksyon ng taga no? Oo. May pink, may puwa, may puti, no? Mamay, may color game. Wait, Tom na. Discuss eh. Wait, Tom, si Yojra, asa na kagaw? Kamu ni, daghan mo na mo eh. Daghan mo na tao eh. Kurang puti po ko. Asa? Ikaw bala. Dagang bata. Ano ang nagkuhan? Bantay. Oh, bitaw. May tao dito. Oh. May tao dito. Ada gimo sa naglisod og pisto. Okay ra na para kuan nga no. Hindi ka na tao. Tadahan kag madaog ba no? No. Aga chap. Atbang. Ay lang ka balik ka. Lakas. Uy, klaro ni mo eh. Are ko tayo. Sige. First bet. Dawag na sa first bet. So, dawag ka king ang nigawas. Suko ignaw medyo. Suko ignaw nga. Suko ba kayo? Ay, sorry. Bawi lang budayon. Ana ginagaw sugal ka. Bawi ginagaw. Wala. Sige kana. Gamitan mo pagkakuan, imong pagkatikasan diha. King. Oo, dara. Ako ra usa. Balik na kontol. Bravo sa pa na diri. Bungaan mo eh. Okay, ato iksa sa bikat yo. Aga, isa ta mag-video kay murag nakadagmalas mo kaning video. So ko kay Mecho. Kani aja ka pusta sa Jis. Ay, gibalit na yung pinito sa kamusilak. Yo. Ay bato kamusilak, ay bato. Oh, daw na may biron. Ligawak siya. Tolo ka king. Tawa. Ano kita na video? Ayaw na video. Among-among juga bangga guys. Surrender now. Surrender. Acokay, alay ba cokay? Uy ba? Lunod bunan nyo. Lunod na bunan. Alay bunan. Sige na pamulabog dia. Last na nagaw. Gocok. Last na nagaw. Last. Mas go. Asa dia. Tarong lagi isa. Go, Bebu! Ya, Bebu! Payo pe. Uy, pe. Payo ang sango deh. Buang menghud. Go, Bebu! Ya. Balik ka. Bagnus. Pinit nito. Buang niya gawin. Sangod. Cute kayo eh. Aray. Paltos. Wow! Wala video. Wagin na sa kayo sa kusa. Mo ni sa bullshit kini kamuta. Isuga pa kalabay oy. Ole na ta. Kita na. Now sa bullshit be natay ay. Uli na may mga kay. Malas sa panagat. Oh, idol. Shout out. Idol. Arat sa kay dia.
Joke, no? Ikaw, matik na age limit. Pwede ka so. Pakota na. Ako naman tayo bata. Ah, bata. Pakyo. Bata pa mo, te. Kaya lang, ebidensya. Ang pinamuli din. Kasi klaro na buwang ka kayo. Hoy, buwang. Katahan ka buwang ka. Pakay, sorry, oy. Pakay, sorry mo. Sorry, te. Wala age limit? Wala age limit? Wala na age limit? Ay, wala. Pwede na ka. Sige, oh. Saan? Come on. Magaw. Eh. 40 naman din. Ay, ikaw na ka. Videohan na ka na mo, bro. Manak ka yung tabi niya. Diba ka nga mahalaga? Ano naman? Layo luya lamig na kung magkabayo. Bayan ba na Bayan na ka. Ilan si horsepower na gaw? Tanakan mo na yung power. Ay! Last mo ko tanap. Pila yung horsepower. Basta kusok kayo ng dagan. Malipong ka. Basta magsuka ka ba? Pilay horsepower. Wala ko rin horsepower, boy. Sira wala power. Balik rame diri pohon. Gaw, manakay kita gaw. Balik ta pohon. Kanang daghan nami kanang Sunod. Kita tanan nila. ubay-ubay nami daghan nami. 5 nami ka bokron. Nakadaot nami ganiya nya. Nabawi man gaw na dabang puhunan. Gid. Wala nami kwarta. Pamarket kami. Wala kwarta among manager, among financier karon dai. Oro tang kwarta. Asam ta? Ano mga uli nami. Go home kay pagkaking daggo mo. Oh. Di maklaro no, magkagi kayo. Inahak kayo. Nihawa mi sa dito sa pirihan kay nagbagyo naman. Nagdagom na, nawang dagom yung bagaw. Ikaw makita ka. Klaro ba? Dili ko puti, di sa gulag ko. Brown lang. Plano sa mesa among mga kuan, maabot lang ko. Usa ba mabuhat ang puno-puhon. Di bye. Amping mo ka. So mo sa tanan karon mga gano. Kita tagbalik sunod akong vlog. Sa mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe no. So that's sig balik. Ganoy TV ano out. See you.